Matud pa sa unang pagbasa, perting daghanang mga santos nga iyang nakit-an nga nagdayeg sa Ginoo gikan sa tanang suok sa kalibutan. So posible ni nga mga santos ni nga sa wa pa matawo si Kristo or mga santosonon pa ni hangtod matapos ang kalibutan, kay Revelation man ni, past, present o future. Sa ato pa, duna nay nagpuyo didto sa langit nga porting daghana nya duna pay umaabot. Gusto mong maapil sa umaabot? Kinsa dinhi ang gustong maapil sa umaabot nga mupuyog langit? Taas sa kamot. So kanang wa mo pataas, padung na nas impierno. Ang pagkasantos, mga igsuon, usa ni siya ka desisyon. Dili ni pwedeng automatic. Kana bitang mo yung pagbuot las Ginoo, Ginoo lay magbuot, kana siguro gyud kang maimpierno ana. Oh. Gay kuno lingi ay mong tupad, pangutan ay na gusto ka masantos. Nya moingon gani, Ginoo lay magbuot, nya impiernohono na ka. Bitaw. Ngano man? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, siya kinsa man yung mga tawhana, siya wa man ko kaila ana nila, sir, ikay nakaila nila. Siya mao ni mga tawhana nga ilang gi sana nakalahutay sa mga paglutos o mga pagpatay sa kalibutan. Mao ni sila. Sa ato pa, wa sila mo give up, nilahutay. Kanang paglahutay, usa man na ka desisyon god. Kay ngatog yung automatic nga kinaiya, mo palayo man kita ng mga kasakit. Pero og mo desisyon ka nga magsantos, ala, go through the pain without complaint. Ug mao na'y kinabuhi ni Kristo, ni Maria, sa mga propeta nga mga santos, wa gyoy reklamo. Sige, ikaduhang lingi. Naunsa man ka, reklamador o dili? Kina, pangutana. Kanang wa mo lingi, reklamador. Oh, gasige naman nag-ingon sa nahona, siging sugo ni pariaw. Eh, kapoy, sig sugo. Ana. Mao na, mga reklamador. Pagbutan man ta. Bisan din eh, kanang asa mo palingkuron. Ana, maglagot ta. Na may daghan, mailhan ako sa mga naong, kana igingos asirit, diri lang lingkod, sir. Lingi dig hait kay ba? Nya lingkod dayon dito sa di magtingog lingkod. Mura ba gaingob? Lapti ko ron piti kang buang. But antaw tay buot mo lingkod. Kana mo na sila yung mga impiernohonon. Ah. Ano yan aron? Nanimba ng uban din eh. Nagi square ni apil kay ng uban da square. Ni apil sa nag-choir niya. Uban sad magsigig misa. No, ana, mao na sila yung mga impiernohonon. Pero daghan sang tuas langit. Mo na nga ang Ginoo di na maguol. Nga naman daghan namang tuas langit. Ug punan, oh, mas maayo. Ug di sad punan, oh, okay na eh. Okay na kayo. Mo na pwede ra kitag maimpierno kitang tanan. Kay lingaw naman sila dito ros langit o na dito San Vicente Ferrer. Ang atong mga kaliwat, naman sa tay daghan kay mga kaliwat nga mga santosonon kaayo. Nya ngano man nga masantos man ta, dili na tungod sa atong binuhatan lang. Kung dili tungod kay matod pa sa ikaduhang pagbasa, tungod sa dakong gugma sa Dios, giisip ta niyang mga anak. Mao nang makasud tag langit kay siyasad ang Ginoo mismo nga nagbuhat nato mi desisyon nga iya tang himuong mga anak. Siya'y nagbuhat, nagpakaamahan sad siya nato. Pagkanindutas Ginoo. Pero matod pang San Juan, wa kita kibaw unsa gay ato pang umaabot. Pero ang ato lang siguro gyud kaayo nga kon mahiusa ta ni Kristo, nibutang tas atong paglaom diha ni Kristo, nagputli tas atong kasing-kasing diha ni Kristo, mauban gid ta niya. Mao na atong paglaom. Ay na lang pagsigig sukit-sukit, maunsa ka didto, maingon baro na ang mga lektor, magbasa gyapon ko didto og epistola? Way siguro. Ako moingon sa ko, unsya og malangit ko, magpari gyapon ko o pwede na ko magminyo? Ngana ba? Di way siguro. Ay. Ay na lang di pagbuot. Importante, ang Ginoo namo ay mahiusa. Ay na mo pagingon, "Kani akong banang animal kayo, mabuotan na kani og malangit." Awa man sa ginay sigurong malangit. Ikaw sa bana gyapon ni nako. Ah, niingon nas Kristo, igabot ko nos langit, wa na'y minyuay, wa na sa didto'y banahay. Kanang imong bana, igsuo na lang na nimo. Kanang imong anak, igsuo na lang na nimo. Kanang imong ginikanan, igsuo na lang na nimo. Muna dinhi inig misa, kay mao man ni ang kuan ko no, kahimtang dito sa langit, kining Eucharistia, muna ang atong ipakita, panag-inigsuonay, yango-yango, mo nang ingko, ay na mo pag-amin panahos misa, kay ang liturgical action ana, igsuon tang tanan, equal ta. Wa may mo amin sa iyang manghod, di ba? Wa say mo amin siyang igsuon. O na, igsuon ta dito, practice practice na lang mo ana. Kanang imong bana, oh, igsuon na lang na nimo. Muna kung mukuyog na na siya lain, inato na ni kuyog sa siyang laing igsuon. Ana, di ka masilos. "Asa ka dong?" "Sa ato ko sa akong igsuon day." "Sige. Muli ka?" "Siya basig sunod simana." Ana. Sa lingaw sa siya dito siyang igsuon. "Asa man sad ka day?" "Sa mukuyog ko sa akong igsuong pari dong." "Asa man ka higda?" "Adto siyang kwarto." "Ngano man?" "Ipakita ang panag-inigsuonay." Ang moingon sang bana, "Take care." Ana, no? Wa jud kay sala. Og mao na ang gihisgutan sa eight Beatitudes. Kaning eight Beatitudes, Matthew chapter 5, 1 to 12, mao ni siya ang walo kaagianan padung sa langit. Siya rog di ta malangit. Walo ko ni kaagianan. Bisan pag unsa kadako sa imong sala, maka-avail ka ni ining tanan. Kay bisag usa lang ani imong buhaton, malangit man gyud ka. Pero usa sad ani imong supakon, impierno sa ka. Pero walo ni kapaagi, depende las pabor. Unsa may gauna, kakabos. So kanang kakabos, agianan nas mga sa langit. Gauna gina, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Ikaduha, ang kasubo. Bulahan kamong nagsubo. Kana bang kaguol? Agianan sa dinas langit ang kaguol? Ang sunod, nagsubo. Mapaubsanon, humility. Kana bang mudawat lang bisag unsa? Kana, makapalangit sa na. Sunod, kanang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kana bang inigtan-aw nimo sa amin, moingon day ka, "Your will be done." Di na ka magsigig usab sa imong kilay, imong buhok, imong naong, kay your will be done man. Mo na sila gitawag og pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mo na, kapalangit sa na siya. Sunod, kanang maluluyon. Kanang maluluyon, kana bang inigkakita nimo sa imong anak nga tapulan kaayo, di ka masuko, ang imong bation, "Kaluoy. Kaluoy sa kong anak, tapulan." Ikakita nimo sa imong silingan, ikabati nimong gimaritis kag maayo, gilibak ka, "Kaluoy sa kong silingan, libakira." No? Mo na siya makapalangit. Pero masuko ka, patay. Ikakita nimo sa imong asawa nga gikabit sa imong kumpare, "Kaluoy sa kong asawa, gikabit ni pare." Ah, luoy ka. Ya, sunod ba na? Niguli sa imong bana, kulatahon ka kay hubog kay siya gamaoy, "Kaluoy sa kong bana, gikulata ko." Yan na. Mao na siya ang kaluoy. Mao na opposite sa anger. Gilungkab inyong balay, inig-uli nimo karon, gihurot yung kuha inyong mga butang dito, "Kaluoy sa kawatan. Gihurot og kawat among butang." Ana. Nindot no? Ah, depende na ninyo. Nya hunod, putli nga kasing-kasing, purity, virginity, kana makapalangit na sana nang di jud ka maghunahunag dautan. Sunod, naningkamot nga managdait ang mga tao, kanang di gyud mo apil anang marites, kanang imo gyud bang higugmaon ang tanan. Wa gyud kay dili higugmaon. Kana managdait na, kapalangit sa na. Sunod, kaning lutuson ta. Kana bang lutuson ka, i-persecute, unya patyon pagyod, kana makapalangit. Asa man mo ani? Eh gano, lingi ay mong tupad ina. Hain ana imong paborito. Yeah. Og moingon ka all of the above, congratulations. Pero moingon ka none of the above, wa na, impierno na ka na. Klaro na kay na, impierno na gyud ka. Una, hinaot unta nga kita maapil ta to mga santos. Kana bitang mo palit na tog slot dinhi, nya natay mga activities, mo apil gyud. Kana magtan-aw ka ana, naa gyud ang kasantos. Sa atong tubag sa Salmo, unsa titubag nato sa Salmo? Mao kini ang lungsod nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Kana bang mangandoy ta nga motan-aw kita sa Ginoo? Mao na ang makakita ana, kana rang nagpractice sa eight beatitudes. Sulay ra og practice, igtan-aw nimo kabos, hala, naong nas Ginoo. Igtan-aw nimo sa imong persecutor, kanang sigig daog-daog nimo, ka, hala, naong nis Ginoo. Di ba? Ana, wala. Sige, katapusang lingi. Lingi ay mong tupad. Nakita nimo ang Ginoo? Ana kono, ana, ana. Honest lang, honest. Og wa gani, ana. Sige, usbag lingi. Ingna kita kas Ginoo diri nako. Ingna pangutana, kita kas Ginoo sa akong naong. Nawa, di ba moingon na, yawa noon, kita ko yawa. Ayaw, oy, luoy kay na, kana inigtanaw nimo sa imong tupad, nga ang imong makita ang yawa, kana luoy kay ka, kay pasabot ana, daghan kay kag yawa. Kay ug unsa kuno ni asulod nato, mao ra na atong makita sa gawas, gitawag na siyag projection. Ang way yawa dire, di sa nakakita yawa. Kung Ginoo ang imong nas kasing-kasing, ang makita sa nimo pulo sa gid Ginoo. Ang mga kuan ba? Mga buhat sa Ginoo. Mao na ang mahal nga Birhen Maria, ang diri karin dia, mahal nga Birhen, sa nagkulata og nagpatay siyang anak, nakita gyapon niya ang presensya sa Ginoo adtong mga tawhana. Mao na iya lang gyapon silang gihigugma. Ang Ginoo sad nga naghimo nato sa iyang larawan og kasamahan, bisag kapila na taga balik-balik og sala, di gyud mapapas ang iyang naong dinhi nato. Mao nang gihigugma gyapon ta niya hangtod sa katapusan gyung pitik sa atong ginhawa. Pero inig kahumana ana, manubag sad ta, because salvation is a personal decision. Mao na manubag sad ta. Ana ha? So samtang karon buhi pa mo, paningkamot, o buhi pa ta, paningkamot nga masantos. Nya og di gyud mada pagkasantos, patabang anang imong tupad. O kamong duha padung na mo sa impierno, patabang sa pari aron tiwasan mo. Ana no? Pero naay sekreto ra gyud nga para dali tang masantos. Unsa man? Kana gyung kaluoy. Kay matud pa niya diri, bulahan mong mga maluluyon kay kaluy-an mo sa Dios. Pananglitan ron, ang bana nangabit. Ang asawa nasuko sa bana nga nangabit. Karon kay nabangga man ang gisakyan sa bana og sa kabit. Unsay hitabo? Og moingon gani siya, kaluoy sa akong bana og sa kabit niya, iya din tabangon, kana malangit na siya na. Pero moingon siya, mirisi, mirisi, mirisi. Gaba na ninyong mga panuwaya mo. Di siya patambali day. Ha? Patambalan? May mga nang tiwasan dayon. Aka na, siguro jud kang maimpierno. Unya kay ang imong bana ug ang kabit gaginunitay mas kamot, niingon man, kaluoy nato. Kaluoy nimo. Ana, di ba? Namatay gid silang duha. Karon kinsa may malangit? Ha? Ang duha. Mao to'y malangit kay gikaluy-an sa Dios. Nya kinsa may maimpierno? Ang asawa hastang luoya. Wa pa katilaw kalipay. Impierno pa. Arang-arang pangbana ug ang kabit kay gikan man to silang ni check-in. Ah, sa kalitilaw pa. Ikapadir oy, ngano man sa taong malangit man na sila. Ang kaluoy lagi. Importante kay ng kaluoy. Di man na bakakon ang Ginoo. Pareha gud atong kuan, katong gilansang tupad ni Kristo, gibugal-bugalan si Kristo sa usa ka kauban niya. Naluoy siya ni Kristo nga gibugal-bugalan. Sa iyang kaluoy ni Kristo, gikaluy-an siya o gida siya sa ano, manindog na ta.